Isma Isu sa mga pagsulay, ikaw mi baro. Ang pag-alagad sa katauhan na maoy giuna mo, ang imong pagmahal o pagpangga kanamo. Sa katauhan ka sayon rang duulon, sa mga problema imong tagdo. Wala yun masayo pagpili ang mga upunganon, kay dunay mayor ka na mo muunong. Ahong tiyan, mayor na kugihan, sa katauhan ka superman. Bisan og mayor ka na, sa naglisod mo tabang ka, wala mi masayo narigidabigan ka. Kung wala damhami abot ang problema, ang COVID-19 nga pandemya. Ang pag-alagad mo kanamo nga gipangunayan mo, ug sa virus ikaw nagpositibo. Wala kay gipiling tao na gipang tabangan mo, wala mi masayop sa pagpili kanimo. Ahong tiyan, mayor nga kugihan, sa katauhan ka superman. Bisanog mayor ka na, sa naglisod mo tabang ka, wala mi masayop nga gidapigan ka. Sumbong imo yung susihon, aron maaksyonan may solusyon. Sa pagdumala mo karon sa dakbayan sa Lapu-Lapu, malambuon og hapsayang negosyo. Mayor ahong tiyan ang kasaligan,